Hello, hello, hello! Good morning sa akong mga followers, akong mga viewers sa iring banbanon, no? After na ko naghuman man ko sa akong kuan karon, nagsumba-sumba man ko. Pagamay. So, now I have to make my own mugna. So, still cucumber. I don't have any ginger, celery, man akong kulang. So I'm still using green apple and ampalaya, bitter ground. So what I have to do now, I have to start my machine juicer. Akong iring kinagpahipi. Misayo sa na siya ganina. So guys, healthy living lang ta. Oo. So mag-start ko sa akong liquid diet. Dako kay siya help sa akong pag-diet na ako. So, let's start to on. Cucumber. So karon panahon na healthy gyud ta kay isod kaayo. Kay daghan kaayong sakit karon nga dili ta kabaw, no? So if nana gani sa supermarket ang celery, I have to buy. Di wala man. Siguro akong dance ganina mga 45 minutes na. Enough na na. Pasingop lang yun kay the whole month na radyo ko sa balay. Wakal-wakal, lakaw-lakaw para lang sa kung ano sub ka ay magsikag ka to, gigda. Ara sa kong part-time, manglimpyo. Nawala imong routine, daily routine mo. So ato siya i-mix guys. Sa akong mga followers diya ha, subscribe sa akong kuan, iring banbanon. Daghan kanig benefits ang cucumber and green apple. Kung napatay celery, the most ang celery sa with ginger, wala man ko. So 3 kinds lang ako karon. Ang palaya, no? So mo ni siya. Lami ni siya sa blood circulation, labi na katong mga taas-taas o kuan BP na ay kuan na ay history nga high blood. So best green juice. Morning akong effective kay ni. This is really effective. It can help you. So wala pa ko kuan. Morning akong breakfast and lunch. Kato mga first time na kung himo ani, I think kuan jud mo mabaguhan mo dili mo ka kainom dayon kay ang taste niya kay more kuan siya kanang bitter gani pa ipait niya. Green ang smell niya, kumot yang kuan. Later on maka-kuan na ka, maka-adapt na ka. So you have to drink every day ani kay kuan siya, healthy and nutrition. So it can help also sa imong blood circulation. Green fresh juice, no? Cucumber, green apple, celery kung nakay bitter, katong ampalaya, gamay nga ginger, or anything na green na kuan, anything basta vegetables nga dili lang tong kuan mga karbo-karbo, lami ni siya.
It's good for healthy ni. It's good for high blood. Reduce yung kaani. Perfect ka siya, no? So, mga iring banban, no? Sa akong mga followers, sa akong subscribers, no? Thank you so much sa akong kuan, no? Pag-follow sa akong YouTube channel, Iring Banbano, no? Daghang salamat. God bless. Be safe. Thank you. Bye-bye.